kinabuhi. Welcome, Rev. So, mayong buntag sa tanan. Happy 22nd Church Anniversary, Tanhay Presbyterian Church. Atong palakpakan atong buhing ng Diyos. So, dako kayong pribilehiyo igsuon nga part ko sa inyong ika-22 ka anibersaryo. So, dako kayo ang kalipay sa akong kasing-kasing nga nahimo kong ka-party sa inyong anniversary. And of course, let's acknowledge the presence of our beloved missionary, Reverend Daniel Yungtunji. Nasa diya sa tunga, niya ang iyang anak po ni Dr. Ana. Praise God. Salamat kayo. Niya, magbisaya, ragyog ko. Magbisaya, ragyog ko. So, ato ang topic sa inyong tema karon, building generations. So, nakuyawan ko aning timaha pag kadawat na ko ni Pastora Bridget kay kung unsaon man pagtukod ng generation, unsaon man siya pag build pa ang generation. Pero sa tihang napamalandungan akong bigsuon, dako kayo kung kalipay kung Lord, walang masayok ang TPC, Tanhay Presbyterian Church sa ilang tima. Kay mauni ang gikinahanglan sa atong next generation. And of course, kini nga mensahe o kini nga tema, nagtuo ko nga dili kini inyong kinaugalingon lang sa putanay, kundili naagyon ang Espiritu sa Dios nagagiya sa inyong paghimo ani nga tema. Tungod kay ang gusto sa Dios nga mauni ang iyang ipanumog sa inyong anniversary nga ika-22. Ang tema building generation. So, mag-pray sa tabi before sa itong word, Lord. Dalaygon o may gumbaw ng mga Diyos, walay sama sa imong pagkagamanan, Lord. O salamat nga niining 22 kasumaran anniversary of Tanhay Presbyterian Church. Padayon ang imong ginong pamuhan, padayon ang imong gunggiya sa mga katawhan ni Lord. O salamat kayo ang imong pulong karon mulanong sa among tagsa-tagsa kasing-kasing o huna-huna. Kunya ang imong alagad, Lord, imong gamiton nga ating pamaba. Wala ako'y ikong kaalam o katakos. Apan misalig ko nimo, Lord, kay ikaw ang martugang magtutudlo nga maghihinabi sa imong katawhan. So Lord, panalangini ang mga pulong nga imong ipabati, silyuhin kini nga walay buwat sa kaaway nga makasakbit nini. In Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Kagabi, samtang nagtanaw ko sa Deaconess Maricho sa pagpangandam nini o di Dairustin. Asam doon si Dairustin. So, naka-video sila niya na ay caption na nitong 300 kabalon. Pinaagi lang sa buyog. 300 ba to? Pila to kabalon nga matod pa niya walay gamit-gamit o pumba. Kuandra, hangin ra, ibulhutan ra, pinaagi ra og bulhot. So, na-bless kayo ko sa akong nakita nga pagpangandam sa Tanhay Presbyterian Church. Grabe ang inyong pagbuhos sa inyong pagpangandam. Makita bitaw nga basta paras kay mayaan ni Lord, kanang the best good ang inyong ipakita. And na-bless me nga bisan layo rami dito sa Tiano, nagtanaw ko sa mga video nga inyong ipakita, maka-bless kayo ba? Ma-encourage ka nga, pag something gani basta kay para ni Lord, the best yun ay ang atuang ihatag yan niya. So, atong palapakan ang Tanhay Presbyterian Church, tungod kay nahimo mong good example nga pwede ning mapasa sa next generation. That's why walang masayok ang inyong tema, building generation, tungod kay makita nini ato makatunan kanang sunahan kung saan nato nga ma-build ang generation nato pinagi sa gahom sa Ginoo. And of course, ato sa background kining Psalms 145 verse 4.
ang Psalms 145 verse 4 o whole chapter sa Psalms 145 is written by King David. Atong hinumduman nga si Haring David usa ka madaingon gyud sa Ginoo. That's why kung basahon nimo whole chapter sa Psalms 145, awit sa pagdaig na dinha. Title lipas ibabaw, awit sa pagdaig. Nganuman si David usa ka madaingon sa Ginoo, usa ka maawiton sa Ginoo. Unya ang gusto ni David in verse 4, gusto siya nga masabtan gyud sa next generation, gusto siya nga mapasa gyud ang iyang pagkamadaingon sa Ginoo. So muna nga ang iyong tema, building generations 1, tugma gyud siya tungod kay mao po niya ang pangandoy ni David nga mapasa gyud ang iyang pagkamadaingon. Kanang building generation igsoon, kana bang pinaagi sa imong kinabuhi karon, mag-build ka o generation nga makakopya sa imong gihimo karon. Muni ang point ni David. Kung imo tanaw igsoon, wala to background si David. Before siya nahimong king of Israel, usa siya ka sa ganito yung trabaho, magbalantay sa karniro, usa ka magbalantay sa karniro. And dili basta-basta nga nahimo siyang hari. Niagi pa siya o grabe nga testing sa kinabuhi. Pero kabalo kay igsoon, sa dihang gihimo na gyud siyang hari sa Ginoo, giagi siya o mga challenge sa kinabuhi, mga struggle sa kinabuhi, usa niya na gikamkir usa niya si Goliath. Walo ka kung sa'y pagtanaw ni Goliath ni David, iyon si Goliath, kung imong basahon ang storya nila, iyon si Goliath siya. Nianhi ka ba aron pagkasabahon ra kog iro? Nakamino si Goliath ni David. Wala kabalo si Goliath nga si David madaingon sa Ginoo. Nga samtang magbantay siya sa karniro, gadala-dala og alpa igsoon, gadala og alpa og mag-awit kanunay sa Ginoo bisan naa siya sa kabaulan. Karon ang pagkamaawiton, pagkamadaingon ni David, mo hinungdan nga gipildi niya ang Goliath, ang giant nga Goliath. Nganuman, dili dahil nimo maminusan igsoon ang taong madaingon. Kung imo dahil kuhaan, pagtulungan ang kinabuhi ni David, ang tao dahil madaingon, madaugon. Amen ba? Muna nga, ang gusto ni David igsoon, nga mahimo yung tang madaingon. Kay ang tao dahil madaingon, usa ka taong madaugon. Muna nga, wag yun, gikahadlukan si David, bisag nako si Goliath, pero wag siya mahadlok. Grabe ang nagpilin si David igsoon, gapisan giingnan sa ni Hari Saul, mismo ang hari atong panahon na si King Saul nanalaw, nahadlok. Pero ang David nga batan-on pa, way kabangkaanan sa gira, wala siya kahadlok ng anuman, madaingon siya sa Ginoo. Muna pag-abot niya ni King Saul, yun si King Saul nga, sige, isuot ning galamiton para sa gira. Gisulayan og suot ni David igsoon siya, dili ko kabisado ani hari. Nagpagtuon si David kay gamay pa siya, batanon pa siya. Pero kung imong tanawon siya, dili ko ani musuot, pasagdai lang ko hari nga wala ko'y danon na suot para gira. Ang akong dala ang ngalan sa Ginoo. Amen. Kung imong tanawon igsoon sa diya nakikpait sa ni Goliath, ang gidala niya pangalan sa Ginoo. Kanunay niyang gidaing ang Ginoo. Igsoon, matag fight dahil sa ato ang kinabuhi, matag battle dahil sa itong kinabuhi. Every day is a battle sa itong kinabuhi. Dapat dalko nimo ang ngalan sa Ginoo o kanunay nimong daingon ng Ginoo. Kay walay problema, walay struggle na dili nimo kayang lagpason. Basta ang Ginoo ang imong daingon. Amen. Atong pasahon Psalm 145 verse 4, matod pa sa English igsoon, one generation will commend your words to the next and will proclaim your mighty acts. Na yung word rin igamit ni David igsoon nga comment. Unsa man ning comment? No? Batod pa diri sa Hebrew word sa comment, the Hebrew word for comment means shabah. Means to address in a loud tone or praise. Sa Bisaya pa, kini dayong word na comment or daigon. Sa Bisaya niyo sa diri, daigon ang imong nabuhat sa tanang kaliwatan.
Naipulong giuna niya, daingon, English comment. Karon, kung saan rin pasabot aning soon, dili lang ni daing nga nakabalo ta, sa daingon ang Ginoo, sige, daing ta. Dili na yun nga nakabalo lang ka nga daingon ang Ginoo. Kung dili, nagpasabot kini sa Hebrew word ang daing nga, shaba, means to address in a loud tone, a loud praise. Kusog na singit. Ngunit ang pasabot ni David, kung imong tanaw ni Saul, i-example diri ka napitang bulantaw ka o sports. Di ba hilig mo kita sports, no? Kung sa mga sports yung hilig. Pagbutanaw, basket. Pagbutanaw galing ka o basket or kung sa mga nga sports, na yung kay gidapigan na team, di ba? Oh, bisan wala ka dito sa maong team, nagtanaw lang kasi mong cellphone, kinong naman ko sa akong Paris ba, Pastura, hilig mo na siya volleyball, na-appeal siya sa Aplan. Ay hilig siya volleyball. Every time na magtanaw sa cellphone, ay gula ng volleyball, tingala ko nga, mukalit ra magsyakit. Mukalit ra magsyakit. Yes! Mukalit ra magsyakit. Kay naaday siya, iabibaran nga, team, nga pag napuntos na to sa iyang iabibaran, siya po diri nga naglantaw, na po siya hilig. Na po siya'y gigil ba? Nga daw ang ihang ibatay sa kasing-kasing gisyakin niya sa yes! Muna ang pasabot ni David kaning daygon. Nga, kanang pangmuday ka sa Ginoo, nga anak kay graping kilig sa sulod. No? Gani, sa una katong mga mananari ini, makarilit. Kanang mga nanari. Kanang mananari, mo na'y makaday, wala sila pagtanaw na siya manok, tuwa na nakasamad na, sayo-sayo na dito may suon. Ipakita yun niya ang kilig. Grabe yun niya ang abibar. Abinin mo niya ang pasabot ni David, nga klases dahil. Ato ni magkataon na nagsuon, nanong i-emphasize man yun ni David ni mapasa sa next generation ang pagkamanaygon. Nindot kayo ang explanation ni David nganong gusto siya na mapasa. Tungod kay na-experience si David, dili niya ni masulat ni Psalm 145, dili niya siya masulat kung siya mismo walang naka-experience. So mas effective ka nga musulti kung ikaw naka-experience. Amen? Si David, epektibo kayo sa iyang pagsulti tungod kay eksperyensyado niya nga bisan gamay pa siya, naglaladanan na siya galpa. Pagdaig sa Ginoo, kabalo ka, during nga si Haring Saul sa bukol sa daotang espiritu, kinsa yang ipakuha? Si David. Si David ang ipakuha, kay pakantahon niya si David. Ipakuha tong heart ni David, ang alpa ni David, pagkanta siya, dayon, ang espiritu nga magsabog ni Saul, dili na mo sabog. So kung imong tanaw ni Suon, si Haring David ikahadlukan sa daotang espiritu. Matingala ka nga si Saul, hari naman unta, wala man siya makahimo ning pagpadlas ining daotang espiritu. Kay nga naman si Haring Saul, dili siya madayon kayo. Unlike na si David, dili pa hari, napatasan na niya ang pagdaig sa Ginoo. And that's why siya ang i-appoint ni King Saul nga ipakuha para lang mukanta aron mapadlas ang daotang mga espiritu. Apil may isod ka ni mga pagdaig, pag-awi. Uy, muna ikahlukan sa demonic spirit. Amen? Huwag yun ang ginhanglan kita, emphasize yun ni David nga, dahigon ang imong nabuhat sa tanang kaliwatan. Ipadahig yun. Oh? Ipadahig yun tungod kay na-experience ni David nga nagdaig sa Ginoo o ang Ginoo nagputiktar kang David. Now, in the whole Bible igsoon, ang Salmo mo'y pinakadaghang chapter. Di ba? Sa tingong Bible, 66 from Genesis to Revelation. Pero tanawa, nga naman nga ang Salmo mo'y pinakadaghang chapter. Tungod kay i-emphasize niya nga dapat madayigon yung diha sa Ginoo. In the whole book of Psalms, ang pinaka-main point ko diha o theme diha, praise. Pagdaig. Dalihan yun. Dahil kung pag-ampo, dalihan tanan. Pero ang emphasize ni David,
Tanawa ang pinakalas verse in the book of Psalms 150 man na. Tanawa ang pinakalas nga verse. Babasa nimo niya, let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Kapila ni balik. Kaduha mo tanawa. Observary. Sa Bisaya, ang tanan, kinahanglan ang tanan mga binuhat, magdaig sa Diyos. Daig ka ang Ginoo. Yun sa diya pinakalas. Pinakalas na verse, pinakalas na word sa Salmo. Daig ka ang Ginoo. Grabe kayo mo ipesay si David kung daig. Kani si David, tungkol sa iyang pagkabanayigon, mo ni siya tao nga katubad ang nagtapis siya, nga ingon ang Biblia, nagkahubo-hubo siya, o dinay, nagkahubo-hubo siya, dinay. Grabe kini si David nga mo yung makadaig. Dili lang sa, si David, dili lang mo daig sa aksyon. Naagin, makita yun mo aksyon, manayigon siya. Apan labaw sa tanan, ang iya mong pulong. Kaya ang pagdaig di igsoon, dili lang puro nga sayaw ka, puro pakpak. Ang ato pong mga pulong, nga atong ibungat sa Ginoo, mga pagdaig, makapalipay na sa Ginoo. Kabalo mo kung sa title o titulo ni David, siya ang gitawag og a man after God's own heart. Ako ang tanang, anong gitawag mas David? A man after God's own heart. Sa Bisaya pa, tao nga nakapatandog sa kasing-kasing sa Ginoo. Nga ang gitawag siya anak? Tungod kay siya ray tao sa Bible nga madayigon kaayo. Abi mo kining pulong nga madayigon, makatandog na oy. Amen. Sulay rakod nga dayigon ka sa imong isig ka tao. Di bawal man sa Biblia nga magpadayon ta. Pero kabantay ka na ni dahig nimo. Abot ko si mo kasing-kasing oy. Abot ko si mo kasing-kasing. Sus dilampad ko mo antay oy sa imong pagdaig. Unay manginana, basta mag-isgot ka ng daig, makapatandog na. Basta daig na ganing isgutan, makapatandog na. That's why, bisyo na gini David. Bisyo gini niya ng pagdaig. Kaya ano man, gusto siyang tandugon ang kasing-kasing sa Ginoo. Muna, kung imong tanaw sa David, sa ilihan yung kinabuhi, nasipyat man ni David, kasipyat-sipyat man, pareho na to, kapilyor po pa nakasala. Pero, sadyang bubakon siya, bubalik siya sa pagdaig, hunat ang tanan, kaya gusto siya nga matandog na po niya ang kasing-kasing sa Diyos. Bunay gusto nga ipasabot ni David o sa pulong sa Diyos karang may isuod, nga kanunay natong tandugon ang kasing-kasing sa Diyos, pinagi sa atong mga patay. Muna'y makapatandog sa kasing-kasing sa Diyos ang mga pagday. Muna ngayon sa diriday ko, ang imong nabuhat sa tanang kaliwatan, isangyaw nila ang mga buhat mong katingalahan. Comment, balik na sa comment. Comment means to entrust something precious to another's care with great confidence. Kining pulong pagpasa, lain pagtermino aning comment, pagpasa mo guning, ipasa nimo ang baton. Ato ning Marilyn, may mga karaan ba? Kanang mga karaan kanang before sila mamatay? Labi na yung mga naana sila dinibayo ba? Mga wakwak. Mga wakwak. Naana sila yung mga bato. Dili ko wakwak ng pamilya. Pero dahil nakasugilo na kuha na, naana nila yung bato. Itong nga bato, kanya, kung hapit na magtinga-tinga na itong gulang mamatay na, ipasa. Kay og dili daw rawaton, may tapo ato, dili ba? Dugay mamatay. Kaya gusto na siya mamatay, ipasa. Yan katong mapasahan, mao na putoy magkinabuhi sumala sa iyang na kinabuhi. Di ba? So, pero dili ta na ha. Kaya sa kuan man na, sa kangit-ngit man na iya man sa kangit-ngit, ang kaning bot pasabot ni David, kinani ang sistema nga ang atong kinabuhi ba mapasa sa atong next generation. Mapunta dito ba? O mapunta dito kana atong gihimo karon, mapunta dito nila. So na pag-build sa generation atong isgutan karon ang mga kung saan pag-build ang generation. Okay.
So kanina verse, usa ni siya ka gitawag og generational mandate. Nganong gitawag man sa generational mandate? This verse highlights the responsibility to pass down from one generation to the next. Muna ang gusto ni David nga ang kinabuhi nato nga pag kinabuhi na sa Ginoo mapasa sa ubang dinit. Di ba ang kinabuhi ni David madaigon? Kabalokan nganong nahimugso ng mga donmoy, mga dagan kayong mga banda, kitis ama na sila naka sinugdanan gyud. Nakita nila sa si David nga madaigon. That's why nagkanya kayong mga nagkumpos o mga awit sa pagday. Kaya nga naman, natakdan sila sa karakter ni David. Kumbaga, napasa ni David ang iyahang talento. Oh, ano na, napasa na. Okay, so ang background ni David, usa ka kalabang musician. Kanang mindset niya, pagdaing yun sa Ginoo, kinumprove ba ni Bro Richard, si David. Oh, baday ko. Kabalo siya sa mga instrumento. Maayo siyang mukumpos kung kanta pagdaing sa Ginoo. Sa sarno, puro ng mga pagdaing ikumpos niya. Kunya, makahinong ko niya ali ni David Genesil. No? Nga, mo'y muli sa pagdaing sama ni David. Diba? So, nindot kayo ng pamilya, isoon nga madayigon. Nindot kayo ng pamilya nga madayigon. Muna nag-pray kita, nga atong pamilya mapasahan yun aning kulong nga pagdaig mong manahigon. Amen na pawala na isoon. Karon ato tas mga punto kung mao magini atong ipaabot. Now karon pastor, unsao man among pag-build, unsao man nga ma-build ng generation, matukod ang amuang generasyon. Tagata mo example sa Biblia nga ang ilang kinabuhi napunta dito sa ilang generasyon. Kung iyon sa ilang pagkinabuhi, yes Ginoo, napunta dito sa ilang generasyon. Nakabantay mo ni Abraham. Example Abraham. Si Abraham itawag sa father of faith. Oh, masinulon doon sa Ginoo. Pag-ingon sa Ginoo Abraham, imong anak na si Isaac ihalad na nako. Isaado sa Ginoo, bugtong pag ito. Pero si Abraham wa ko baliban. So yes Lord, iyang ihalad si Isaac sa bukid sa Boraya. Kabalo ka kung sa gihimo sa Ginoo ni Abraham. Giingnan sa Abraham in Genesis chapter 12 verse 1 to 3 nga mahimo siyang father of all nation, mahimo siyang bless kayo ang iyang laray ug mga kaparintihan. Okay? Yun sa pagkinabuhi ni Abraham napasa dito sa iyang next generation. Okay? Kinsa tay pagkumangko ni Abraham? Si Lot. Kabalo mo ang pagkinabuhi po ni Lot, napasa po niya sa iyang next generation. Na-build po yung generation, pinagi sa iyang life. Kasi niyang, nagbahin silang Abraham, kaya daga na kayo silang mga karnero at mga hayupan, wala igong kabutangan sa ilang hayupan. Nagbahin sila, kung sa ipili nila, Sodoma o Gomora. Ipili na niya. Kabalo kang sinita po niya dito, samtang ipili niya to, wala na siya'y simba-simba. Wala na siya'y sinimbahan tungod sa lugar na iyang ipili na puro mindset negosyo, puro pakikilawas, mga bayot ug tumboy na dito, muni ang mga lifestyle dito. Kunya karon sila nahitakdan igsuon sa mga tao nga nagpuyog dito. Dito sa may ending sa dihang paulanan sa Ginoo sa Sodoma ug Gomora. Sila nakaikyas, iyang asawa na himong asin paglingi, pero ang yan ka anak kuyog niya. Kabulo ka kung sa ilay tabo, nganong napasa ang kinabuhi sa iyang next generation, iyang anak, duha ka buok, puros babae, gihubog sila, gipuli-pulihan o pakihilawas sila sa iyang duha ka buok anak. Inyo pang nahulagway kung unsa ang building generation? Mapasa na isuon kung unsa atong kinabuhi karon. Mapasa na sa next generation. Kay sila kuway sinimbahan, iya pong anak kuway sinimbahan. Kay sila mindset negosyo, iya pong anak mindset negosyo. Kay sila natakdan dito sa mga ulagong ng mga tao sa Sodoma ug Gomora.
ang iyang anak ko ako puros ulakon. Napapata niya isuon? Building generation, delikado ni. Kaya ano man, naani sa itong kinabuhi. Kung gusto ka ngayong generation, maayo, likon, dapat maglikon ka ron. Sa iyong pag-alagan sa Ginoo. Amen? Kaya ang building generation isuon is just like a seed. Sama ni siya liso ang pag-build sa itong generation. Atong kinabuhi karon muna ng liso. Sa diyang itanong ni mo ni, magtanong kang lisos mangga, mangga ginadito niya ini pamunga. Amen? Pagtanong ni mo, kamatis, ginadili kay magtanong kang kamatis, talong ng namunga. O unsa ang seed nga imong gitanong, mao na ang iyang bunga unya. Amen? Muna, kanang kita itong kinabuhi, nakita na akong gabi sa grafika kanang para ni Lord, the best gihatag. Apan tininutan na, imong generation anak, imong gibuild nga ang ilang mga kinabuhi, the best yun ilang gihatag ni Lord. Hallelujah! Building generation, pagsugod ni nato tanawa sila. Yung sa niya pagpilihan generation. Kaya nagpuyo siya ng mga ulagon ng mga tao. Naulagon na yung mga anak. Tiyaw mo na, amahan mo na yung sa anak. Pakihilawas, ihubog lang para makihilawas. Kay matod pa nilang tuwa, sus, wala na yung mga laing lalaki. Si Papa na lang ato ng hubog para makaliwata. Karon pagkaliwat ng isuon, kabalugang sa nato mo, muabihanon, amurihanon, munay laray nila. Sayang, do ka anak na babae, kabalugang ka ng amurihanon o muabihanon, maunay, enemy of Israel. Muna'y pinakakaaway sa mga Israelita. Nahimong inimi ang kaliwat nila sa chosen people of God. Munang kung mag-build na generation isuon, dapat yun na mapariyutan ng Abraham. Dili ta dapat ang pariyo nila. Kay kung atong kinabuhi karon, ipalagay na nato dili ta mga lagad, dili ta madayon sa Ginoo, palabihon nato ang trabaho instead sa pagsimba. Kabalo ka, ang imo pong generation, mao po na niya makita nimo. 75% sa imong generation, mao po na imong makita. Matingala kami sa usaw nimo buyag sa imong generation nga mo isimba, dili sila trabaho nila naman. Ang imong kinabuhi sa unang trabaho man. Ang tingin na isuon, kaya ang building generation, ang ipasabot kinabuhi, kung unsa itong kinabuhi karon, mapasa ni sa sunod. Amen? Unang dapat aktibo ta sa pagsimba sa Ginoo. Kung gusto kang ma-build yung generation sa unahan, aktibo sila manimba. Apil ta sa mga tigong. Kung gusto kang yung generation niya, apil sa tigong. Dili ka man panglungod sa pulong sa Ginoo, pawalihan ka. Kaya ang imong next generation na mga luuran. Napabata niya isuon? Nainay mo tapad ayaw panglungod, eh? Kaya mapasa na sa next generation. Atong kinabuhi is like a seed. Nasabdan ba ito? It's like a seed. It's like a seed. Si Abraham na nagtamod sa Ginoo. Iyang generation, puros po nagtamod sa Ginoo. Si Abraham na obedient sa Ginoo. Iyang pong generation, bisag makasipyat-sipyat, kay tawran ko, pero mo-obey yun gihapon. Amen? Mubalik ra yun. Nindota kini kinabuhi ni Abraham. Munang iyang generation nindot po kayo. Di ba si Abraham, kinabuhi niya, nahimo siyang ipili nga channel of blessing sa ubang kanasuran. That's why, pag abot po siya makaliwatan, puros po mga gikan ni Abraham, mga napiling hari. Haring Saul, haring David, haring Solomon. Mga hari naglaray na gikan ni Abraham. Nga naman, kung unsay ang kinabuhi, mapasa dito sa iyang next generation. Tagata mo lang example. Nga nung mapasag yun. Doon ay survey. So, nawala ng referent ba? Saan yan nun? Doon ay survey sa iyang iwaling illustration. Doon ay survey sa tao na wala nag-alagan sa Ginoo. Sa kapamilya, iyang bloodline ba? Kinitris pinakataas, wala nag-alagan sa Ginoo, bloodline niya. Tapos pikas, bloodline niya, puros nag-alagan sa Ginoo. Di, isurvey ang tanang kaliwatan.
gikan sa pinakataas na wala ka sa initabo diri sa asa to diri sa to diri kani wala nang alagan wala ka sa initabo kay wa man ang alagan ni pinakaulo na Petri usa initabo naa siya mga kaliwatan dito mga nangapriso daghan kayo naa siya mga kaliwatan dito mga nakapangri naa siya mga kaliwatan ng mga kawatan naa siya mga kaliwatan na nakantos wala kayong panalangin naglaray sa kaliwatan, gisun-gisun. Mga burumbano, mga bisyoso na nito kalaray. Pero pag survey po diri sa tao nga na ay Panginoon, na ito may igsoon, daghang mga pastor. Naglaray nito mga pastor, mga worship leader, mga magigamit sa simbahan. Naglaray nito. Ako ba nito, dagko posisyon, gipagamit sa tagas sa posisyon sa gobyerno. Dito galaray o dito nakakonklud ang nagsurvey nga kung unsa diay ng ulo mauputong iyang mga ikog. Magbantay tayo igsuon sa atong pagsimbang karon. Magbantay na ron sa atong kinabuhi kung yun sa nato pag-alaga ng Ginoo. Kay 75% dili no tanan. 75% only 25% lang ang habilin nga di ko sunod nimo. Pero kana 75% sigurado gina kung sa imong kinabuhi karon mao po na sila. Ang bintang kay ang building generation ikaw mo itawag ra tag builder. Buto ba mo gitawag tag builder? Tagantang mo verse Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Duha ka tawo nagtukod o balay. Builder ta. Gi-example ni Jesus diya nga dunay duha ka tawo nga nagtukod daw o balay. Niya siya diya sa 24 siya naay tawo nga namati sa pulong sa Dios. Unya nagtuman naisama siya sa katawo nga nagtukod og balay diha sa bato. Pag-abot sa bagyo, ni baha, ni kusukuso itong balaya, wag yung matumpa kay na pundar sa bato. Niya siya sa ubos. Naapoy tao kaduhang builder nga namati sa pulong sa Ginoo o diya wala nagtuman naisama sa katao nga nagtukod og balay sa balas pag-abot sa bagyo balod nga nikusukuso itong itukod ng balay sa balas nabanlas napukan igsuon kining atong pagpamati sa pulong sa Ginoo o kanang pagtuman nag-build kaana og generation nga lig-on. Amen? Pero kung ikaw lang kang mamati, soon, wa kay tuman-tuman, pila na kabuk na patianin mo sa pulong sa Ginoo, pero why isakusanin mong gituman? Inunti ka, nag-build kang generation na huyang. Nag-build kang generation na huyang. Building generation. Kung gusto tag generation na lig-on, kung sa iyong buhaton karon, mamati ka sa pulong niya, mutuman ka. Mutuman ta samtang namati. Paningkamutan na to, Lord. Tagay mo kasing-kasing nga makatuman. Dili kay panahon sa pulong sa Ginoo maigo ta sa kam. Dapat ko nang kawalig ya. Di nakakatuman igsuon ang imong gibil-an na huyang nga generation. Kay ang pagtuman sa pulong mo'y makapalig-on sa imong gitukod. Amen? Huwag yung malig-on sa imong gitukod kung ikaw ra kang mamati. Kanang imong next generation, dili na lig-on kung ikaw ra kang mamati. Gusto, ang sabot ni David diri, gusto siya, nga while napati ta, naagyon ang pagtuman. Amen? Okay. So, number 1 diri, how to build sa atong generation by living an example to them. Kinahanglan nga atong kinabuhi nahimong example karon para sa upakon nga next nimo nga generation. Usaon man kana imong pag-alagan nimo karon tinud-on. Tinunanay nga pag-alagan. Amen? Bahala lang sabayon ka na yung mga silid. Bahala ka magkakita mo muglalay sa simbahan, magkaaway mo isig ka magtutong kauman ng simbahan. Padayon ka sa pag-alagan. Bahala na kung sa kasulti nila. Padayon ka sa Ginoo, dili man tawag yung kalagaran, inuman. Kabalog ka. Kung sa ikingon sa Biblia, pinaka-simple sa Bible, pinakataas diay nga chapter sa Bible is Psalms 150.
pinakataas ka chapter, di ba? Pinakataas na chapter, Psalms 119. Kabalo kang pila, kung sa'yo pinakamubo ng chapter? Psalms 117. Gituan nila ang Psalms 118. Pinaka-center na verse in the Bible, Psalms 118 verse 8. Kabalo kung sa'yo sunod ng Psalms 118 verse 8, the center verse in the Bible, mas maayo ang pagdangog sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Amen? Dangog ka sa Ginoo. Ang tao, limitado naman ang muna yung saligan. Isa ka salig yung kunila kay daghan ba? Kana kita magsigba mga daghan, dasig ko. Ayaw pagsalig dyan ng daghan. Kay panahon niyang mujutay, wala na. Delikado ng imong kasing-kasing kung mujutay na ta. Naayon ba na nagsalig sa kadaghan? Sa daghan may data. Usog kayo mong imbitar, kay daghan lagi tayo sila. Ugoy, pag abot na ni jutay isuon, wala na po sa simbahan. Nga naman, naasa sa tao nagsalig. Pero ang tao nga musalig sa Ginoo, oy, bisag duha og tulo. Magtigong siya ang alan, naasa sa iyang taliwala. Dili ka mawala ka na isuon kung ang Ginoo ang imong isaligan. Ang tao, limitado rin mo naman ang ayaw salig tao. Nalipay ko kay pagtawa ganina, ubay-ubay di ay nga tagahanti anon. Atong salapalakbakan na hanti anon. Naanay kay Pulsati sa hanti anon. Okay, tagahanti anon po kung muna nalipay ko nga naagilay ko may Pulsati dito sa Purong Uno sa hanti anon. Ganun man, dili na ako tumabot dito. Salamat kay si Ginoo nga naay paabot nitong alagad, mo'y gamiton nitong iriyahan at di na maabot dito, na yun makuha ka ng mga tao dito. Amen? Manasikon gihapon. Isang jutay lang tayo suon. Basta na yung pagsalig sa Ginoo, dili ka mawala na ng kanang kaluyaw eh. Oh, para na ako, basta ayong pagsalig na sa Ginoo, pisag duwara mo kabubog tulo, nga magtigo, magbibustaning, yun na. Kaya si Lord may magdasig na to, dili man ang tao. Kanang yun sa Isaiah 40:31, those who wait upon the Lord shall renew their strength. Katong musalig sa Ginoo, iyahang renew na kusog, tagaan ng bagong kusog, kabalong ka usang pagkatan ni Lord, kada adlaw tughungan niya ang imong kusog. Pero sa tao lang ka musalig, agoy tughungan ka o kalaay. Magtanaw ka na imong kauban nga, susdugay namang tanan siya nangalagan, pero waman lagi siya kausapan. Kung magsige kag tanaw niya, sa dili madugay, ikaw po matakda. Amen? Ako makasulti ko anak, kaya naitapon ni siya Santianon. Sige, focus anang kauban si Bagyon sa pag-alagad. Pulo na katuig, 13 na gumikatuig dito. Sige, tanaw na una ng alagad. Di, imbestasig ko siya, bago pa, nahitakdan itong daan. Nawa na. Basta magsikag tanawan ng daan, niya walay kausapan. Na ikaw po, mahitabo po na walay kausapan. Na sila magani o magani kausapan. Aga ko pagkakapagkukay ko. Sila magani dalo. Oh, sila magani buhatag kapulo. Uy, ako, ayong sweet-sweet suon. Building generation, naaraman na sa pagsunod sa tuwa. Kung magdinalo ka ron, tanan yung generation pati dalawa. Inong generation, gatupad ng puros dalo. Oh. No. Kuripot ka karon. Tanan yung generation na 75% puros kuripot. Inighang yung lima na. Nagaya mo diri kaya hospital sa Puyang. Kamura niya. Wala ka kwarta diri. Bisag na. Nga naman na. Gabil ka generation ng kuripot. Kay naaman sa tuwaw sa kuripot ha. Gusto na ito isuot. Kung gusto kang mausap sila, kung gusto kang naikausapan sila, dapat kita mo na mausap. Kalabanan na kung nato, gusto ta na sila may mausap. Kunya kita pagani wala pa din ay. Dahil sa ka, kuwan, managtiayon pa. Pwede yung kuulan ng asawa, kaya mana, di pa kapalahubog. Di kapalahubog. So siya pong asawa, Kristuhano ta siya, kuya kay palkatilaw, nakabana man siya palahubog, so siya yung imo, sige pag-ulbol. Sa iyang bana, ini pangpang ito, murang armalay kada puntag. Sige bang na ay magasin.
Wa pagay na pungay ng bana, halakad lawon, yaw-yaw, pag-abot, yaw-yaw. Di, iyon siya, pastor. Tambag pastor siya, pastor. Tambagin ko, unsa may labing mayo aning akong bana, nga mautrog yun. Iampo na ako ni pastor. Iyon niya, pastor, siya, pila katuig ni mo, ampo siya yung bana. Sus, pastor, 10 years na. O, 10 years na ako inampo, pero pastor, the more ko nag-ampo, the more put siya magpakita kung di mao. So, sa man akong pag-ampo, di na ini tumangon sa Ginoo. Nag-question na siya sa iyang prayer sa Ginoo. Yan ang pastor. Kaya katungkol siya, kusog magpumuyaw-yaw ng pagkababae. Papaon ba? Hindi, wala na diri. Kusog siya muyaw-yaw. So, kung nga, niingon ang pastor, ni sa sis, kaya nagpa-advise man ka, basi bayag sis o ikaw mo'y solusyon na na. Basi ikaw ba'y unang uspon? Usa na siya usap. Sus kay na, sulod man na una sa may sagbitaw ta. Kusog ra ba ko kumuyaw-yaw yung tinuod? Oh, yan yung na-realize ako niya. Nagkas-aram niya sa pastor, basi ikaw mo'y solusyon na na. Nawabang ko na. So kato, pag uman niya patambag, ato siya sa merkado. Palit siya o flower piece. Flower piece. Ibutangan niya ang bulak. Mana palit tayo na. Ibutangan niya ang bulak, ang flower piece. Yung ito yung bana, kadagabi, hubog ito. So una siya dito, yung lamisa, butangan niya ang flower piece na ibulak. Iyan ang gitulo dito dapit sa gawang. Bulahan ining ample sa yung bana, ugangkol yun ang flower piece, kung mapusta. Parang yan ito giplano. Di, pag-abot na sa panas, hindi na natin mana. Kagulgol na ng gawang. Ablay ng gawang! Tulod. Pag-tulod, kugangkol na itong flower piece. Buak! Buak. Ya kinabatasan mas ba ng kabalo man sa nga asawa mo yaw-yaw yun. Pagkabuak ko, kaya makapantay ang panan na flower piece. Pagkabuak ko, delikado na ko. Na-action ka ulian sa iyong pagkahubog. Delikado. Uy, ako na ni yaw-yaw na. Di, pagtanaw niyo, di gawas ang asawa, pirti na kuyawas pa na. Kurong-kurong na. Iyon man ang asawa, mga iso na. Dong, susprator magkayo ng flower piece. So, sagdilan na, butang rabitaw na. O, sagdilan na, butang nasyat ni ba na isool? Ayun na ba na nga? Isa po na usok na ng asawa. Pagkauma kay napungawan yun siya, dili ko siya kung dito niya mapangutana. Isa day, tayo sa pagkauma na, tayo sa, ako'y pangutana niyo. Nakabuka ko, grabe ito. Flower piece na mo, tayo mo itong yaguag palit. Katura mga ni, gamay na, bulan gali na hilaw, gali ka ni yaw-yaw na ako. Bulan gali na hilaw, pagsupa. Ya ka to, flower piece na. Isa nga, kabalo ka doon, ganong nainatog ko, iusog ko sa Ginoo. Tugan sa usog ko Ginoo. Salamat sa Ginoo nga ako kasing-kasing makapugog na ko dili na ko makabungad og pulong nga pasakit nimo. Iyon man ang bana nga awbaw na day kuyog ko karong Domingo nimo simba. Kay gusto ko nga kanang Ginoo nga usog nimo. Mausog po ko sa akong pagkabisyoso. Na igsuon ni kuyog simba. Tulo ka bulang sinimba. Ibiya sa bisyo kahilayan. Hangtod nga nahimong aktibo sa simbahan. Amen? Unsay solusyon? Ako, ikaw, may unang mausap. Kung gusto kang mausap sila, ipausap sa nang ulos-ulos sa imuha. Matag usa nato natay ulos-ulos. Dili ta perfect na amen? Munang gusto ang Dios nga musabing ta kanunay niya, kay ang kausapan nagagikan kaniya. Usahay nagtuta nga kung sila'y mausap o kinata. Di ba? Sa ayun ta, kung nausap na sila, okay na gini among kabuton kung mausap sila. No. Dili yun na uspon sa Ginoo kung dili ka unang mausap. Muna ilangton nga pagkasulti. Ang gusto sa Ginoo, kita mo'y unang mausap, kay kanang atong kausapan, manakot na sa imuhang kauban. Amen? Kanang atong kausapan, manakot na sa atong silingan, atong kauban. Pero di gani ka mausap, manakot kiha mo na sa imong palibot. Sa naamay Kristuano, sas. Pagkahinawayon.
O, di ba? O, itong ang uban ng mga silingan na wala magsimba, ay sa akin na lang po kung simba ko na simbahan na nga puros palaman tabi. Puros palaman panaway ng mga tao niya. Ikasulo ang mustiil, isahin akong buwan, sinuutan. Pabuyag ka, may simba niya. Diba? Kung inana ko na itong kinabuhi mo, nang dagan kita kung pandol, dili sila magsimba. Kung gusto kang mausap sila, magpausap tag muna sa Ginoo. Amen? Muna yung building generation. Kung gusto ka nga maglaray sa iyong generation, nga dagkan o nindot kayong kausaban, kita karon magpausap sa Ginoo. Biyahe ang aming biyahe. Amen? Nganong si Abraham ipanalanginan sa Ginoo, kay pag-ingon sa Ginoo ni Abraham, Abraham, biyahe ng imong panimalay, ang imong mga parinting, biyahe, o lakaw dito sa yuta, nga akong gitagana nimo. Si Abraham, wala yun na siya ay pugong-pugong. Bibiyahe yun. Isugot siya sa Ginoo. Gibiyahan niya ang angay biyahan. Angay tabo sa unahan, siya gipanalanginan. Biyahe ang angay biyahan. Kung gusto kang imong laray o kaparintihan, maglaray mo nang ipanalanginan sa Ginoo. Kay kung sugod kang sa Manili o dili ni Musmon, di ka magpausap sa kung kinabuhi karon. Third to fourth generation nimo, kastiguhon ginagmayo sa Ginoo. Third to fourth generation. Exodus 37 verse 4. Diyan sa diya, Exodus 37 verse 4. Nga ang ako ang kaluoy o gugma, ulungtad ni sa libo-libo kakaliwatan. Pero ang sala sa iyong ginikanan, mo hinungdan atong luhon ko o kastiguhon ko ang ikatulo o ikaupat na kaliwatan. Amping tas itong ginabuhi. Kaya mo hinungdan na matinunglo ang ato ang next generation. Kung nagsalingkway ka sa Ginoo, imong next generation, isalingkway ko na. Amping ta. Kaya kanay mong next generation, magsalingkway ko na sa Ginoo, mahimo ng tinunglo, mahimo ng kastigo o bayo sa Ginoo. Daghang mga hospital, balik-balik hospital, sige, madisgrasya. Bisa ko na lamang kastigo. Malibog ka. Malibog ka. Building generation. Importante kayo. By living an example to them. Ikaduha, by praying them. Ikalampo, yun ang itong next generation. Amen? Doon ay isa ka babae, nakaanak siya puro mga drug lord. Isa ka babae, anak niya puros laki, puros nagdruga. Naningkamot ko sa igsoon, ampo siya bayo sa Ginoo, adlaw gabi patulungan ko niya duha, giludhan niya mga pangalan sa iyang duha ka anak nga mga drug lord. So, nahitabo igsoon, namatay siya, wala gyud siya kakita nga nabangko ang iyang duha ka anak. 20 ka tuig niyang inampo. Pagka 21 ka tuig namatay siya, wala siya nakakita nga ang iyang anak nabangko. Pagkamatay sa inahan, kining doon kamong anak, napriso na yun. Nga naman, nawan ang paglaon yung doon kamong anak na sa puslahan, wala tayo inahan. Nang rape, ang usa, nanulis, nadakpan sa pulis, priso. Karon igsoon, kay dito sa prisuhan, doon na may jail ministry. Doon na may mga pastor na nagwalin dito sa prisuhan. Naaba na nga nakaduwag mo sa pulong sa Ginoo, nindawat siya sa Ginoo. Nakatulong yung luha, nakadawat sa saluwasan. Silang duwa ipagawas. Paggawas silang duwa na mastor. Amen? Namatay na ang gampo. Wala siya nakita sa iyang gampo nga babangko. Pero grabe kayo ang tubag sa Ginoo. Bisan namatay na siya, kining duha, igamit Hinoon sa Ginoo. Ayaw niya underestimate ang prayer. Kaya muna'y mag-build sa atuang generation. Dunay usa ka inahan po nagsalig siya kay buutan niyang anak. Wala gyampo kay buutan lang. Kani anak din ang kinalang po buutan bas sinulundon. Walay ampo sa iyang anak. Ni abot ni dako ang anak. Kabalo ka sa nitabo sa anak ito. Gikan sa pagkabuutan nahimong kurambado. Hangtod na laman namatay tungod kay gitulis niya, nasa gitulis siya gipusil. Namatay na lang siya sa pagkaburbado, pagkatulisan. Ang hinungdan, ang inahan, walay inampuan sa iyang anak. Amen? Building generation,
by praying them. Una, by living an example to them. Last, by praising God. Last, by praising God. Pinaagi sa pagday sa Ginoo. Kabalo mo kung sa powerful ang i-emphasize ni David nga daygon ginatawag Ginoo isa daygon ang imong nabuhat sa tanang kaliwatan. Ipasa gyud ako ni Lord sa ubang kaliwatan. Ninungdungan nimo si King Jehoshaphat in the book of 2 Chronicles chapter 20 verse 22. Si King Jehoshaphat tunay kontra nga Amon, Moab, Idumya, tulo ka nasod. Dili basta-basta nga nasod. Pero kabalo ka, si King Jehoshaphat ni patawag og tigong nga bisan na sila kontra nga tulo ka nasod. Iyon si King Jehoshaphat ang atong buhaton magdayta. Amen? Basa niya, 2 Chronicles chapter 20 verse 22 sa nahitabo. Sa dihang nagsugod na sila kay, babasa nimo diha. Sa dihang nagsugod na sila kay, gilibog sa Ginoo ang ilang kaaway nga Amon, Moab, o Idumya. Ug mato pa sa mga bersikulo verse 22, og naparot sila tanan. Walay tatsa ang Israel, pero ang tulo ka nasod nagunay og kumbati, purot og kamatay. Unsay hinungdan? Nagday. Kini pagday isuon? Grabe yung kayo ng pagday. Munang si David di pasayas niya. O ganong sa tingong Biblia, daghan yung kayo ang salmo. Kaya nagulang ko niya, dako kayo kahimukan ng pagday. Ayaw yan estimate ang pagday. Kaya nga naman, gilibog sa Ginoo ilang kaaway. Iyon itong ilang kaaway sa, mo na dagway ng Israel. Sus, Idumya man. Mo na dagway niya itong kontra. Ang buhag man nilang ipatay. Nalibog sila. Pero kabalo ka, kung dili ta madayon sa Ginoo, pabalitan na isuon. Kita mo'y libog kayo. Pabalitan mo na. Kung dili ta madayon sa Ginoo, kita mo'y libog kayo. Pero kung muday ta sa Ginoo, ang Ginoo mo'y mulibog sa atong mga kaway. Amen? Unang, dahil kayo isuon. Kung gusto ka nga na kay problema, na ada yung solusyon, dili ka santong malibog. Dahil ang solusyon na lang. Si King Jehoshaphat, wala nang kalibog-libog. Pwede ba silang malibog ta? Oo. Tulog ka po kontra, kisa ni malibog na. Tulog ka po nasa puntabang sa, kung nalibog pa sa King Jehoshaphat, wa na tani, tulog na ka po katabang. Pero anong wa man sa nalibog? Tungod kay nagsalig sa day. Ang pagday, muna'y protection sa tuwang kalibog. Kung gusto kang masolusyonan dahil mo kalibog, dahil ko ni mo ang Ginoo. No? Daghan kayo may ikaw naglibog karon, labi na karon mga panahon na, daghan kayo mga linding. Sus, asa mo kaya ini? Kut, bisa ka sa paingon nga naman. Kung kulang ka sa pagday, kung una-una nagkaslinding, delikado ka. Posible pa nga, kung niambak sa barko, stamping. Ika, wala man itong balita, niambak sa barko. Dako kayo sa problema. Ang iyang problema, libog na kayo siya usang pangitag solusyon. Pero kabalo, ang Kristohanon, bisag dagkong problema, basta madahikon, na ay solusyon igsoon. Amen? Na ay solusyon. And last na verse na akong ipabot nyo nga importante nga si David, ni pasay siya mabuild na itong generation. Si Paul o si Silas, Acts 16:25-26. Sa diyang apit lang ito ang gabi, nagdaing si Paul o si Silas sa prisuhan. Napriso sila. Pag umanilang dahil soon, ni Korog ang prisuhan na ay earthquake, sudden earthquake, then katong mga pultahan sa prisuhan, nang-apling, walang taong ka-apling, apling lang. Kunya ang mga patulina nila, mga kadina, nang-ukap. Ang gahong sa Ginoo, bukod sa diay, kung ang mga tao di subos nagdaig. Si Pablo na nagsisaylas ang nagdaig, igsoon, duha ka buong tao, nga nagdaig, kung sa'yo naitabo, tanang piniriso ng kagawas. Inyong pag-i-estimate ang pagdaig? Ayaw! Muna ni ipasay si David, daig ko nang yung nabuwas na kaliwatan kay kabalo. Si David, nga was tulo o duha magdaig dire sa kalibutan, daghang makagawas ng mga pinilangko sa sala. Ato mga pamilya, daghan pa na bilangko sa sala. Imong pamilya karon ang lunang pasala, ibilanggo, ipreso. Unsay solution? Muday tag maayo karon sa Ginoo.
aron nga tagakawawasan ang atong pamilya. Open doors. Dagan mga abling nga opportunity. Matingala ka, Lord, wala man kayong walay mudawat ako sa trabaho. Anong mga close ang opportunity? Bisag pila na ako nagyampo, pero wala akong abot ako mga oportunidad. Dili na ma-open kung dili ka madaingon sa Ginoo. Pero kung madaingon ka sa Ginoo, bisag close na, i-open nyo na sa Ginoo para nimo. Inana ang pag-build sa atong generation. Kana atong generation, kung gusto kag ligon ng generation, magsunod ka sa pulong sa Dios, mamati ka og sunod nimo. O gusto kay imong generation madaingon sa Ginoo, ikaw karon buhatan na nga madaingon sa Ginoo. God bless Tanay Presbyterian Church. All glory belongs to our Lord Jesus.